Luma daw ang bumbong, ikontrata dayon nila si Isko. Ug ang nasabutan kay ilahang pakyawon. Si Tito Soto ilahang mason, ang karpintero nila si Drilon, ang ilahang helper kay si Kiko, mitago para dili masugo. Si Sara ang nagpalit sa materyales, bato ug siminto gikarga sa bunggo. Ang bumbong nga giayo dako gasto, kay si Atienza man ilang tagaplano. Si Tito Soto ilahang mason, ang karpintero nila si Drilon, ang ilahang helper kay si Kiko, mitago para dili masugo. Sige silag lalis ni Trillanes, kay ang budget sa snack kay gikumit. Isisanti sila ni Tulfo, tungod sa gibuhat nga way klaro. Tay digong tabangi silini, dako na kay gasto, wala pa na ayo ang ilang gitrabaho. Humnon nila nga dili makabuwan, naabtan na lang og unong ka bulan, wala pa nasugdan. Si Tito Soto ilahang mason, ang karpintero nila si Drilon, ang ilahang helper kay si Kiko, mitago para dili masugo. Sige silag lalis ni Trillanes, kay ang budget sa snack kay gikupit. Isisanti sila ni Tulfo, tungod sa gibuhat nga way klaro.